Ngal Emily. Madumpo kang. Hindi, Karjop lang ka-revive. Karjop bro. Ka-revive kan sih. Ngel pak. Kaskom nih ka drop. Revive so number. Ay rongkal. Yan te kal su. Revive su. Ngetingin revive. Revive. Ngetingin revive. Zong out. Kapan bom deh don. Oh me. Ikan ka don na ka bom. Kaskom nih ka drop ka po mo. 3x. Bore. 8x ka. Ka drop bro ka tielo mali zong. Vâng, bấm lại ôm chéo. Job mấy la number 4, cái gì mang team nào chỉ cả xe luôn. Cái này lâu. Đi à, ring thôi nhé. Cái này lâu. Ít xong á, cái 3x ka drop. Thế sẽ nó tan mặc tiểu, cái lông cái đủ. Scope khalle ka này lâu. Min lak sa kani. Kabing mo sa man le. Bisa upo niyo daw. Udah tim daw niya. Anjir ko po udah tek. Jangan kacare. Ka drop. Hello graphic drop ka. Hello graphic liya mo. Number 4 bro, pardon niyo, motor bo nito. Karang kaldon ko. Chúc sabi may ko kung ngay kersu. Kanay low. Inay. Ang ba't sirang raw eh, zo. Scope ma kanay low min mo. 0 tuan. 4x ka na daw mo kay makabangaw. Kung kinakapilit lang sa ba? 8x po ka na eh. Min pero. Pero ah. Kalsa na ngunin mo. Round 4 tapos number 4. Agari ganda niya. Hoy. Naman to. Bomru. Enemies ahead. Ang ganyan ang gita tayo. Lumpia. Enemies ahead. Okay. Jin target ito. Wajan mo na. Enemies ahead. Wajan na yun. Hindi ka tulo mo. School na yun. School na yun. Pas watak.
6 scope na nalabi. Oh, ka-output ako. Ka-output. Yung bomb roof. Yung bomb roof. Number 1 yung shot eh. Yung bomb roof. Ayun kaling dun. Yeah. Into ini, into ton ko. Into min palo tur ani. Min palo tur ani ka into ton scope enge chuan ka nei don reng lo. Anuam lutu ke. Anuam lutu. Hindi ba? Hatikan dan si dan nop ka sa tur. Pila sa dia. Sayang mo. Kena mo happy mo. Din naman ang bawat pan scope ko na lulu ka mo. Papa. Amen. Papa. Amen. Okay. Ipafili mo naman. Natansya na tayo. Help. Thank you. Medyo hindi ito minutes. Nagkilat siya sa ticket. Ha? Liante itu lah orang nasa ni. Mabali din si Mama. Bakal dia sana. Alura ro. Pin skin ni boleh. Banyak pin skin. Skin tam ni itu mo. Panang skin ni. Kembali kita.